and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Magsulti ta karon sa among tuyo sa akong apo kaninyo Juan. Kun ni ana si Abi. Lo? Oh, Sharik? Ma'am, Abi, ni amo. Juan, niya kami aron pangayoon ang kamot sa imong apo. unsa? Lo, Ay, kadiyot lang ha, kadiyot lang. Murag wa ko magkasabot inida. Murag kalit magkayo ning hitabua. Gahapon nag-uban mo sa pagpanlakaw. Unya, kalit nga nauli ning akong apo. Unya karon, mamay na mo. Oo, sagun eh. Abigail, Lo, Andam kong atubango ang akong responsibilidad sa imong apo noy. Andam kong Sharik. Sharik, please. no, Abi. Akong saang nitabo tali na tuduha. Busa atubangon ko kini. Pakaslan ka. Sharik, dili. may nahitabo din yung duha. Lo, Sulti ko tinuod. Usa man, Lo. imong gipahimoslan ang akong apo. Juan, buhii ang kwilyo sa akong apo. Misalig ko nimo nga ampingan mong akong apo. Unya karon. Sa luwa ko noy. Di ko intensyon nga mo pahimo si gayon. Nadalang mi. Pero andam kong mutubag sa nitabo na mo noy. Pakaslan ko si Abi. Abigail, Pasaylo ako, no. maudi ay. Maudi ay. Juan, yun lang pasakiti ang imong apo. Niya kami aron formal nga pangayoon kanimo ang mga kamot ni Abi. I will held responsible sa nitabo nimo. Aron di ka makaingon nga daghanan ako ang imong apo. Pakaslan ko siya noy. Dili ko. Abi, Abigail, Abigi. human sa nahitabo ninyo. Ikaw pa ang taas ug agta nga mo balibad. Pagpuyo, ande. Mama, naa sila sa ila ni Abi. Unsa ilang tuyo? Magunsa sila ni sa ilang abigin. Ay, ambot lang, oy. Kinsa may nasayod, Mga oy. moadto ko, ma. Magpakisusi ko. Di lagi mahimo. Bagod sa bang kadito, ha? O sa mahimuon mong rason kung nganong ni Adto ka, ha? Adoon ko si Abi. Kay nga man. Kay uyab mi. Ha? Mao na imong irason sa imong pag-adto dito sa ila, ha? Ay, anak. Amo na ni Juan ang naadiha. Wata ba ibaw kung unsay ilang gipanagsultihan? Busa dili ta mahimong manginlabot. Total mahibawaan naman gihapon unya na ba kung unsa man gyud na nganong naa sila diha. Ma, Shit. No. Nagkaila ko din sa kinan nga ni atupad sa akong giparkingan. Kang Jerry kini. Shit. Ni Asia. Shit. Mas una pa siyang miabot na ako. Shit. Tingalig. Tingalig. No. Dili mahimo. Magdali ko. Dili lang ta mahitabo ang niya sa kung huna-huna. Pero lo, wa may relasyon ni Jeric. Dili ko mahimong mo pakasal niya. Abi, Wa mo relasyon. Pero mitugot kang may mahitabo ninyong duha. Mga dili. Bisagon saon mo sa pagbalibad. Dili kumusugot nga dili ka mo pagkasal niya. Lo, Kinahanglang may ilhong amahan ang imong anak. Kung ugaling magbunga man ang nahitabo tali ninyong duha.
Oh, Lo, dili ko. I will love you, Abby. I will take care of you. I will make you happy. Uban ako. Isaan ko ka na. Paningkamutan ako nga makatuon ka usab sa paghigugman ako. Abi, ang imong dungog ang among gihuna-huna. Ikaw ang among gipanalipdan, hinungdan nga. Wa na mo langay-langay ha ang pagsaka dinhi sa inyo aron sa pagpamay kanimo. Lo, maluoy ka na ako. Lo, dili ko. Magpakasal ka. Sa gusto nimo o dili. Lo, Imo kining gituyuhan, Abigail. Busa at tubanga ang linugdangan sa imong binuhata. Well, andam ang akong apo nga mo pagkasal kanimo, Abi. Sa bisan unsang oras o adlaw nimong gusto. lo. Gusto kong matakda dayon ang among kasalula. Gusto si Inoy Juan. Tingali pa niya magbunga na ang among gibuhat. Dili ko gusto nga mupaso si Abigail sa altar nga dako nagtiyan. Kamu ang mag-igo, sir. Jeric. Call me Jeric, lo. Kamu ang mag-igo, Jeric. Ma'am, Anita na usab, Juan. nahanad na ko nga mao kanay akong isang pit kanimo, ma'am. Pasag ding ipadayon ko kana. Oh, ikaw ang bahala. Oh. Jeric, unsa na? In 3 months' time, itakda na nga mong kasal. Phoebe, Peps, sorry. Did I interrupt something? Oh, Feby, iha. Kasayugod ni mo nga mi anhi dinhi. Oh, well, dili na ko mahibong kahigalaman ka mo. Oh, mas labing maayo hinuon aron sa ingon. Ikaw ang labing unang masayod. Sa tita? Nga magpagkasal na silang duha si Abby o si Jeric. Maminyo na ang usa ninyo kabarkada, Feby. Ug misugot ka, Abi? Peps, Pakakon! Peps, Don't touch me! Friendship over na tang duha, Abigail. Pepe, please. Please. Makarma unya nako. You liar! Pepe! Pepe! Abigail, Buhi ko, Jeric. Sundon ako si Pepe. pasag di siya. Wa pa kita mahuman sa itong pagsabot-sabot, Abigail. Pero lo, Pagpuyo. Oh, should we continue sa atong pagsabot-sabot? Bakakon ka, Abi! Mata ni mo nga likayan ni mo si Jeric, pero magpakasal ka na hinoon. Liar! Liar! I hate you, Abi! I hate you! Fabi! Kadali lang. Wato ko kadali. Feb, dito kagikan silang Abi, di ba? You love Abi, right? Febs, Dili na kinahanglan tubagong pa ko nimo. Nakita ko ka na, Andy. But it's too late. ngano? Kay ang babae nga imong gimahal, hapit na mahigot sa uban. Unsa? Unsa eh? Jeric and Abby is getting married. Dili na tinuod. How I wish it isn't true. But unluckily, it is. Dili ko musugot.
Kung mao na. O sa imo buhaton ha, Andy? Aron kapugngan sila karon sa ilang pagsabot-sabot. Go on, tell me. May mahimo ka pa? Kay kung ako pa ikaw, kung tinuod ni mo nga mahal si Abigail, ipalayo siya gikan dinhi. Tabana siya. Would you do it for love? Huh? Andy? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!